Gibida ang managlahing pinasahing produkto sa mga mag-uuma ug manadagat sa Socsargen atol sa exhibit nga gipahigayon sa Department of Agriculture Region 12 sa Coronadal City. Ano ang report ni Justoni Humamin? Kinsay magdahom nga kining gulay nga kalabasa pwede himuong chicharon? Kini ang proud product ni LJ Umas nga taga Kiamba, Sarangani, ang iyang pinasahi nga chicharon kalabasa. Sumala niya, nagsugod ang paghimo niya niini niadtong panahon sa pandemya kung asa na ning kamot sila nga mangita og pagkaon nga anaa lang sa palibot. Gawas na makatabang kini aron maminusan sab ang pagkasayang sa kalabasa dala sa oversupply. Healthy alternative kini sa naandang chicharon baboy. Wala pong salt, walang sugar, and purely kalabasa. And laking tulong din po yun sa mga may kalabasa ng mga ng mga taniman kasi bultuhan din po yung namin, yung kompra. Si Romeo Gamboa nga taga Tocorong City, lahi sa tradisyonal nga piyaya ang ilang produkto kay kini gama sa lubi o gitawag nga cocoa piyaya o ang asukal na gisagol nila gikan sa lubi o cocoa sugar. Sa mga nag-aware ng mga tao na yung kanilang blood sugar ay tumaas, ito ang magandang consume nila. Doon na siya'y bulad, pure calamansi juice, native na kape, black rice, mga prutas o guban pa. Pipila lang kini sa mga produkto nga gibida sa Department of Agriculture Region 12 atol sa Farmers and Fisher Folks Fair sa Coronadal City nga gikan sa mga mag-uuma ug mananagat sa rehiyon. Gani paagi nila kini aron matabangan ang mga mag-uuma ug mananagat nga mapaila-ila sa publiko ang ilang mga produkto. Sumala sa DA12, motabang sab sila sa paghatag og inputs sama sa pagpahigayon og seminars alang sa pagpalambo sa production, processing ug pagmarket sa mga produkto sa mga mag-uuma ug mananagat. Andito kami para tumulong sa inyo mag-start up. Namimigay tayo ng similya, namimigay tayo ng abono. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Justoni Humamil para sa One Mindanao.